I love you, Lola Shirley Aala. Imbis nga masuko sa usa ka board member nga nanawagan sa iyang pag-resign o pagkanaog sa posisyon, I love you, ang gitubag ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kang board member Shirley Aala human kini nanawagan nga pakanaogon sa iyang pwesto ang gobernador. Niadtong Enero 23, ato sa regular session sa Sangguniang Panlalawigan sa Davao del Norte, nag-privilege speech si board member Shirley Aala ug nanawagan kini nga mukanaog na si Governor Edwin Hubahib sa pwesto. Ug giakusahan nga wala naminaw sa yangungo sa mga board members kabahin sa ilang mga job order. Kay matud pa, wala girenew ni Governor Hubahib ang ilang mga job orders ug nanginahanglan ang mga trabahante og trabaho. Giakusahan sa miyembro sa Sangguniang Panlalawigan si Governor Hubahib nga namulitika. And I came to know na kami lang di ay nga mga HNP ang giwad-an og mga GO, job out. Unsa kay nagpagahi gyud diining buot ni gobernador? Tao man unta siya, naman siya ginikanan, naman siya mga anak, naman siya daghang pamilya. Why? Nganong selective bang kaayo ang iyang mga desisyon? Sapagkat tinuod lang gobernador, you don't deserve to be a governor. You don't deserve. You don't deserve. You are not compassionate. Ang Ginoo man gani, nagapasaylo man gani, gidaghan man gani ang gihatag sa imo nga mga regalo, tapos ikaw, giinitan mi ninyo. How many families have suffered? Sa tinuod lang, musulti ko, wala ko'y nahambog. Sa tanang board members, ako rin kapapaniod to, kung nagapakaon ko pa snacks sa akong mga staff. Pangutara sila tanan, gasto ko. It is hard kung gutom. Ano sa mga ka-gobernador in town, uy, nga nagbungol man ka? Bisag makaduwag di siya sa speech na to. Bungol ra gyapon. Tagaan ko na siya og akong kanang akong gikan sa states nga panglimpyo og talinga kay akong gamit tanan sa tinuod lang gikan sa states. Wala ko naghabog. Mator ni board member Aala, naglisod ug dili na nila kaya nga hatagan og tambal ang mga muduol kanila nga mga lungsuranon. Apan, wala gisaysay ni board member Aala nganong wala nila gipaadto sa Provincial Health Office o sa City Health Office ang katawhan nga nanginahanglan og tambal kay mauman kini ang obligasyon sa City Health o sa Provincial Health Office. Dili man doktor o hospital o klinik ang sangguniang panglungsod. Gi-question ang desisyon sa buhatan sa gobernador o gibakbakan ni board member Aala si Governor Hubahib og sa iyang ka-emosyonal mao kini ang nalitok ni board member Shirley Aala. So Vice Gov, this is something serious. Daghan na ang nag-resign globally. Sa Australia ba to nag-resign tong babae? New Zealand, it was an honorable act. If you cannot carry on, resign ka. Ako hindi ko mo resign. Kaya ako rin makasulti din eh. Anong i-resign ng ko rin isang 83 years old na ko? Buot mo? And I will say, never. Bisan pa man sa kasuko ug sa nagdilaab nga gibati ni board member Aala, kini ang tubag ni Governor Edwin Hubahib. Kabalo ka, tinangga kay na ko mga tigulang sama nimo. Tinangga gid kay na ko mga tigulang. Di ko gusto nga ang mga tigulang magkapoy. Busa ayaw paggamit anang mga ni Vice Governor Uyuoy nga suguon ka para magbinastos kay dili na pud ang ngayan nga usa ka tigulang magbinastos kay model baya ka kay ikaw ang lula. So ang akong masulti nimo, ang masulti nako sa imo Lola Shirley, be a model. I love you, Lola Shirley. Maton ni Governor Hubahib, gigamit lang sa pipila ka politiko si board member Aala ug ang tanang panghitabo sa sangguniang panglusod ubos sa kamanduan ni Vice Governor Uyuoy. Ako nakapangutana ko sa akong hunahuna, nganong wala man pud gi-question ni Vice Governor Uyuoy kaning tanan gipanulti ni Manang Shirley Aala nga parisainon ko, kaning tanan nilang binastos. Siguro, basin siguro, ilahan ni gisabutan sa ilahang grupo. Kasi gusto na gid ni kasi nakita na ko murag feeling na ko nga kani si Vice Governor Uyuoy gusto na gid nga mag-gobernor na. Gusto siya mulingkod na pagka-gobernor. Nagdali kayo. Ako na lang masulti sa iya hulata ang eleksyon sa 2025
o Vice Governor Uyuoy ayaw nagdagan og laing posisyon. Kung gusto ka mag-gobernor, dagan pagka-gobernor, labani ko og pildihas ako. Kagahapon, namulong na si Vice Governor Uyuoy. Na kuan ko atong pag-ingon ni board member Remitar na ang gidaog-daog mo'y bulahan sa Ginoo kay intaw ng mga kaubanan nato sa HNP diri gidaog-daog gid pag-ayo kay ang mga GO nangatanggal niya mo bitaw to ganiha pag interview pod nako with regards to the reaction sa last na privilege speech ni board member Aala. That was only an offshoot. It's because si board member Aala speaks from the heart and the soul and nasakitan siya kay nawad-an og GO ang ato ang mga HNP board members habang ang mga reforma naa pa ilahang mga job orders. So I don't want ko ganahan mo make og statement na politika nino. Mayoriya siya membro sa Sangguniang Panlalawigan sa Davao del Norte, mga kaalyado ni Vice Governor Uyuoy sa hugpong ng pagbabago o gani ilang na basura ang intelligence fund request sa buhatan ni Governor Hubahib kay matud nila wala kuno nahatag ni Governor Hubahib ang mga rekisitos nga ilang gipangayo sa kasamtangang tuig ang intelligence fund gamiton alang sa operasyon og intelligence work sa kasundaluhan, kapulisan, sa PIDEA ug uban pa nga law enforcement agencies. Mato ni Governor Hubahib, tungod kawalay pondo, kinahanglan nga gamiton ang ubang empleyado sa Sangguniang Panlalawigan ug ibutang sa ubang buhatan aron makatabang sila sa mga serbisyo ug programa sa probinsya. Og kini ang gikasakit sa pipila ka miyembro sa hugpong ng pagbabago sa Sangguniang Panlalawigan sa Davao del Norte. Ang tanang napili sa katauhan nanumpa nga ilang himuon ang ilang responsibilidad aron maserbisyuhan ang lungsuranon kutob sa ilang mahimo. I am a provincial board member given the mandate to serve my constituency through responsive and effective legislation, provide dynamic leadership, promote and maximize the delivery of basic services for the general welfare under a regime of a truly consultative and participative democracy. I impose upon myself the supreme obligation to perform and carry out the functions prescribed by law unselfishly and with utmost dedication, thereby becoming a genuine catalyst of change. Kung isaksak sa alimpatakan sa tanang napili sa katauhan, ang ilang panaad, ilang serbisyuhan, ang ilang katauhan, ug dili kinahanglan gamiton ang ilang numero o partido alang sa ilang kaugalingong interes. Kung mawadaan man og empleyado ang pipila ka mga politiko o ang politiko, ang ngayon nilang hunahunahon nga ang pagpanerbisyo gikan sa ilang kasing-kasing ug dili gikan sa dikta sa ilang partido o sa ilahang mga politiko nga mga amo. Dili na bago ang away sa politika sa kontrapartido dinhi sa nasod Pilipinas. Apan mas dakong pangutana nganong sayo pa na politika ang mga politiko ug sayo pa kayo nagnilabayay og trapo ug basura at tubangan sa katawhan nga maoy nagpili kanila aron manerbisyo. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!